makina nga gi-overhaul, sobra 1 year, wala ni siya andar-andar. Tapos gi-overhaul, okay na, goods na kay ganda raw. Mao ning makina ha. Wala na aso. Sobra sa katuig wa kandar. Ang nakapandar daw kini ani lang mo nga siya. Kung gusto mo maulian na inyong sakyanan. Dara ang mekaniko. Sira dito. O ni mekaniko dre. May mga class A nga mga mekaniko. Hindi na. Okay, kini andar man ni bira na pong heater ani ron. Pwede na ni makuha ugma sayo kay bira na pong heater ani. Dire ha. Pwede hapon. Dire lang tataman kay dra mekaniko nagdali kay kaulion na daw siya. Tigdalik panghipos oh. Okay na, goods na kayo. Pwede na ni makuha ugma. O kinsa may tagiya ni.